A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Isa sila na mga bangsami sa nga iya social media kalano na nga puliling arana og iya nga na intero dunia pumamakin sa iya nga iya video live tano. Madidi iya nga iya kilay tano sa nga iya video tano uway na nagyes bisa ko mga guru tano ulama tano si Abdullah Khalik uway. Legita iya yamanan niya na ulama emanan yan na sasalaan na emanan yan na ulama o ay guru ami alim gay paganaya pa kay CSE o ay siyang kaya kay may tamir ka o ay aya pa kay siran si na ipag-isimir ka wato na katatamanan o kiararar kay aminula batwa sa debate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapianan giangan na kiararar ni aminula yakadwid na nan pangmakinagan yan nagyang putua sembegakan nakati mampu di maka dua kunian marar na iman tua ya upaman na sembegakan sang putua kiatir yang si ko pagutu yang anan na kapadibat yami nan na penayang nami dun sa paman iman tu atau nang siya kina na tigas paman yan naka de kendegian na upaman na makipendibatir magato sengka sang putua tingdigin abanian paggiwasi. Waya magaturun sa kapakin dibat tinatagaran na napsungon niya ro sa lubayan lagi. O saya sa mga probinsya napsungon niyan. Ustad di ustad, imam di imam, alim mukari napsungon niyan. Patigas siya. Nataman ni mantum nadagad na lima kauma. Penayong ka pitero ka siya ko buini sa kautoso mga alim asiyaki ni Abdurrahman Alawi mudir sa mahad kaya po al-Islami nan uba ka di pekagaga ar sumungkon sa makimpitiray kau para matanur so uras naguso pamana tartib aka pendibatita oay sa tapi akan naguno mga tao nagu maad ng kuto kalilintad nan dakat makataling ba bakad di melulu si sampai social media sa gena ni maptirwa kan sa tamaniman to na pagpineo nami ya Abdurrahman Alawi sagian kanan aka pendibati niya. Opman uba aya ipagatong ka sa dibati. Nana bata din nga si ita sa inged. Na president sa inged ko to sa tamparan. Nana pa melinganan naruta din pendibati sa inged ka tamparan. Kanaba ko inged. Na paka aya pakatintingan taon nagyang kuta mga ulama ro mga luluta ka. Sige kay alim tahalanduk nagugyang kuta lang namya kapasadro ang mga alim. Nasiran ni pakatintingan ng taon sa oras naguso kesamukan rakita kaya kesamukan rakita na mati ako sa dalil Quran agu hadis na prijik na ka inong to prijik ka hadis agu kaya prijik ka kau naging ka na Abul Hasan Asy'ari nga bari tuan si Abul Hasan Asy'ari sewaki si Abul Hasan Asy'ari na ada penerautan ko pata imam sa bentugan derajat mauna su Hanafi Syafi'i Hambali Maliki na mauna penso na makatawa mga muhadisi na so Abul Hasan Asy'ari na mutahampan kagis kanian na si kumuna kaya paginataw niyan na dudug at Mu'tazila Syiah Mu'tazila mitubat ko ikapat puloy dili na kanaba ya tuhan yan ang didita kap sinabutan kaya mga dalil ka inong kagagelangan na agyan kanan at tindig ka munafik si Muawiyah kagi singga miya tuon sang kutwa kitab ya Abul Hasan Asy'ari kanaba katiru rasul abon yang pitiru upamana munafik kanaba katiru wala abon yang pitiru munafik kanaba upamana mga katiru mga sahabat bayran upamana pitiru munafik kaya mitiru nagyang kanana Abul Hasan Asy'ari kanaba maapad si sang kuto at telo ka mukarana telo ka talatatul qurun apya kalabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa oay na daun agen kanan Abul Hasan Asy'ari ading kadito na inong kay niyo paman ay nga pakalawan ay pitir wallahu ta'ala na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul amati wallahu ta'ala ka adna kapsusupa kanyo adiniyo sisinabutan nandun niyo po Quran aguso hadis ay pakakukuman na so Quran aguso sunnaw Rasulullah kanaba niya no Peter Rui pa intanaza'tum fi shay'in faruddu ila Abul Hasan Asy'ari
supa ka anyo seko agama nan dunia wanto na ini ko komunia bulasan asari kena begina ni Peter ya nasakana aya ding eno ka di gebaya sa ubakat kadar payo mga alim oay kagigianan ketoko na lang na dalil ka na paglin ribat kada sa Quran na buda sa hadis kaya ting ka naging kana natin dia bulasan asari nasakana ayat na pumati ang Qur'an nasudin su Quran agusu hadis rasul Allah. Yan man ading digatiru pendibitin ta nakadakli kitab nakada bagay di pendibati nakadakli kitab. Apa yang milion na kitab mi 20 ke mga imberi de kitab ka kitab Yahudi. Odi na kitab Syiah. Aya kaya puan nasuti gubas amrana patung bersama dakal na tidak susah satiman. Apa ya buat awidang kuna Quran. Nabati yang Quran. Au satiman na hadis kitab. Nabati yang Quran. Mga sahih Bukhari. Namanya kakatir wallahu katir rasul. Apa yang milion na kitab ikatir ya bulasan asari ko kabubelinya Syiah Mu'tazilah ada panobata. Ori na kitab ateba si sagian kanan. Asyiah. Raka gina na mga Syiah. Ino ako pagkusa kailangan nakadar pa ng mga alim. Kakagiyap pa nga kalakap man kapagis kamera ka. Ino tuwan to nakapagis kamera ka. Na apa so di kita bi ibn Taimiyah, tiga kita bi ibn Taimiyah. Ya didukun apa so kita. Apa so di kita bi Ibn Hajar, tiga kita bi Ibn Hajar. Para kesamu ketaru na admay layo mga alimu pure akita bi Ibn Taimiyah gyud kana napagwidan ka. Uba ko pagwid sa Ibn Taimiyah. Kagi ko gagawin na pumakitod mo na ay bumiya balas ka kitab. Na kitab ya ki ini upama na Abul Hasan Asy'ari ginan titindig na ka inong ka piyaka munafik si Abu Akiniya Muawiyah. Agusi aki ini Muawiyah tiga la'natullahi alaihi neraka. Oai kasuk innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Semua munafik na cideng ko ampas neraka. Kagagia piteru ya Abul Hasan Asy'ari. Bari upama na si Abul Hasan Asy'ari na bari upama na mini itong ko mga imam pata imam da. Odi nasi ko mga muhaddisin daru nakimi umma. Aya benari uban yang kelawani so hadis Rasul kagia menari Islam na ya pegendudan. Na makap susupa kakan wati gula na ayak hukum na syukur na usodis kan na basi Abul Hasan Asy'ari ya tanu dan nakari mata naik ke pedia kan saka embung ka nanti ruah opa makukuan na umana ka saka mapapamakin na ikut yang saka tirna siya kinina miya didugdun tiali kudenian anda suka pengadian sa umul qura anda sumatatago pembetian yang sa Quran nagu so mga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na denian tiruay munafik so Muawiyah kabernian din ining ginawain nagu enya siarigan na sakay ketuntunun au pamana pun mga munafik niya kagiya ka munafik kagiyan kana na pamana Syiah Mu'tazilah ko kadedegi Abul Hasan Asy'ari suwaki so Abul Hasan Asy'ari nak nabepitir wala ladiwan aprawakan suwaki so Rasulullah legit apa gunutan tanu ang mga muslim kedua laman pitero kayo gagawin nakagi aya kasasalaan ka kay Abul Hasan Asy'ari aya nga pakakukuman naksakan yan founder sagian kaya Ahlus Sunnah naginan upaman nakapitero kanu naginan naraka Yahudi kaginan ni pinggalan ng mga Yahudi anda sabab na aya kaya founder sagian kaya Ahlus Sunnah na Rasulullah aya run uluan agian kana na sunnah namanya sande na naggalabak ko Rasulullah pinggulaulan yan, pitiruyan, ini subuyan, ini saparian. O saya no Quran, o kinikutan niya si isang kagama. So Rasulullah, na ini tuman yang mana si mga nyamarateon, si kuma mga sahabat yan na langkap, si kulang-ulang nyamarateon. Tigyan na alaikum bis sunnati, was sunnatal khulafa ar-rasyidin al-makdum. Kepitin niyo, tindigin niyo, belian yang gino ni aku kupit ko sunnah o kita na tiguras nagusok o kita upak ako lapakan sa Abu Bakar Umar Utsman Ali amatuturo sira na aya foundiru na Rasulullah wa man ragiba an sunnati falaysa minni sitawe kagudian so sunatak na tiguras Rasulullah na di pad o umatak na tiguras Rasulullah naptero na kapanari upaman na di upakadali kepinan sa kaupaman na ibu ka pakadalian na kumapat sa kitab. Panggri dua nga panaki. Saka na iya may mamurisa ka na ya pa.
Ubang di katawin na panglakat na nakasok kitab. Paman nakapagator niya, nakagiamit ko guta ator niya, nabiyate na guta article. Na i-question no naging kuta judge, nakagida ka batyaso kitab salo. Nadigapakay. Uri nagyuta engineer nakagip mbulay sang kuta walay. Na ini pamatali naging kuta mga plano niya, napiaman niya naging kuta mga panday. Nang giro sa mga nadimi sa kaparate yang kanaba ka makapat sa kitab. Pembulay na yang kate-kate, da libro nga. Legit to engineer, legit to attorney. Nakagiasa ka na may to kay grade na ipsiyan ako sa ginawa nga. Adi sebut. Ay buwa ka pa kapungusiat yan ako mapat sa kitab. So Rasulullah nada kapat sa kitab. Sa dinya di kapangu tebe. Dinya di kapangu hadar anak na beting na buti ako siya kadiho. Na ino ka pa na makailay sa aging na dikepat sa kitab. Atunya diteru na Quran hadis. Malay ilmu hadis ka. Memorize. Matatago ko ulo niyan. Allah. Saka na di ka makapungutabaw, di ka makakapat sa kitab. Kaya kelipatan na ka, ketaranta ka. Nabago sa kadatar. Oay. Na, giyan na ni mapatirwa ka giyan ka upa makukuan na dingaw di katirwa aso taindig kemala na swabula sa na asyari na paundir o agluso na nakabu kagananan. Kaus kanina ni paundir na tama nung na so mga sahabat na kanaba agluso na. Agi sumyaw na sa mga sahabat. Tato miyan nung gusto pa makukuha na mga tabiin. Sige sa nalabas sa si Ibn Musayyib. Ako sa mga pediran. Nato miyan nung gusto pa imam. Nago sa mga hadisin. Nakalabas sila sa mga agluso na. Nagubo makagemaw. Siya kaya na nabula sa asyari. At ikabul kaya founder na ipengdoor kay man to. Kabaka kaya di nga sasabot. At kaya founder na Rasulullah. Sagyan ka na sunnah. So dalil yan ay kakaptanakan. Alaikum bis sunnati wa sunnatal khulafa rasyidin al-mahdi. Kepitin niyo so sunnatak nati Rasulullah na gusto sunnat o mga khulafa rasyidin. Nasa pagkapitaro na sira sa mga aglusog na naya muna po namin kapito na sa mga sahabaw Rasulullah siran is senior si sangkay aglusog. Siran ipumbetul sa salafus salaf. Na tumanuduguman so pata imam. Oay, na tumanuduguman so mga muhadisin nagubu makagemaw mimbota makambuot siya kinanabulasan na asari ko yan kaya panaw ba yan kaya sabutan na ka waman ragiba ang sunati palay sa mini sadun siya kagudi sa sunata ka nakanabot pa ko umatak at Rasulullah ay founder na Rasulullah SAW nasakan harigyan ka na nabulasan na asari yan ang idita kapakap sinabuta kao magadapat sa dibati na may kakarangan na pangindar bala ka lagi daguta kaya pangindar balay nga kaya kiniya alim Nasruddin Abdullah Abu Hanif ati kaya pagdi katerun ati ke munapik kaya buku gaya na nyagi sarawata benginder bala ka kagia katana kana dita makapsina buta saka beti anak anak hadis Rasulullah Abu Quran nam beti anak anak abula sana asyari na ayat peka deugna ka peke kansil ka so hadis Quran saya peka gento na kana swabula sana asyari na sana na ayat peka reka kana surka reference sa kitab reference Islam aya reference kitab natutigul Allah taala ubad na susupa kaniunan budniu Quran agusus sunnah rasul nair ka kana Quran agusus hadis nayakan baka aya mabubulya preponderant the Quran and hadith of Rasul sallallahu alaihi wasallam is the supreme law gina naki makauumbaw pinakamala pakakukum kanila ba Peter yan na o pamakukuan na so quotation niya kina na akina na Abul Hasan Asy'ari na shall be prevail o pamanabaya pa kekuwa ko kumadanan sa hukuman gina ni ditakap sinabutan o pamanian ka padibatitan na kumwata sa aling naki kagi kenapa ko ku gina admin ang dibati nga sige kaya kiniya doktorata kenapa ko ku sige Ahmad Nur kenapa taku kumwata na so neutral una anta sa ilmu daftar sa keke Hasanur Alapa, Dr. Hasanur Alapa. Siya kinana Abu Anas, o pamana uluan ng mga ulama sa provincial capital. Abuluan ng ng mga alim. O di ka pa na magyug na sud tawagan ta tamparan nasad sa mga ulama ro. Napakadarpanta sumya ka pa sa Chakuri. Nasira ni pakakukuman. Ingid ikaw to mga luluta ka. Ame ka sa katabi pendengay na nalita makaguna. Kapag giraw kagi na kita bibentay miya na ilay na kanaba hindi giraw ako mabuhat kanaba kay kita bibentay miya
na aya pakasiko na susugudan ng mga aling. Tigira na kana mapatiruiran o guminaw ka ibang time na pagilay nila. O piura kay tabi ibang time o piura kay tabi salapi. O piura kuwan kay tabi abulasan na asyari. Nagugiyang puta indilila ka na yutayo pa man nakukum niran. Aya pakabenar niran na sumatatagu ku Quran na gusos sunaw rasul. Kanaba aya pakabenaran na sa any decision ni abulasan na asyari. Ya sabutan kari. Nagianan mapatirwa ka sa giyan kanan amyaswa sa giyan nga dibati. Welcome. Nagianan niyo pamakukuan na kisumbagan sa giyan kaya pakay sirak na giyan kaya kaberita. Anytime mo. Kedua pakaisiran si guru amin lagi yang kaya benar kominwa kakon sa mga dalina uway. Piyamatadan kakon sa mga syarat inong ko tutugwi sa mga syarat lagi yang kutuwa kapdibati. Mapya, diyan kanan na kada ba ko kuno sa dalina. Aya bu ini betadak na tartib. Kaso langun-langun na galaba kada tartib yan na di mapya. Akato anak nasa kana anitikal kay ulaw la. Aya kadin na pagkuan dirak di panix o mga ulama. Kailangan nakatartiban. Kamis musidin sa taging aging kutakyak nga diuman. Na tertiban. Sa isurat tero na upa maging kuta ulama pakakapatan na disturbu ka mamersonal ka. Nana tiyabang ka. Saka mo tumabusa ka na mamersonal ako. Na tiyaban ako. Di-clear nila. Sa ayaw pa man na patero naman isa na sudalilian sa katitindugin niyan sa munapik si Muawiyah kagiginan ni tindug ka na bunaraka napakamuaya na nga sudalila ka na sa kanaman po napakamuaya na kan sudalila kan sa kanyan na sahaba amala sahaba Rasulullah na sa kanya napakasurga ng wallah kapag ko mu'min ko katirun wallahu ta'ala innal ladina amanu wa amilus salihati mata natigul lahu ta'ala so sirano tamya marateya aguso miya magamal sa amal saleh na ipipila gadikiran sa surga nya kadakdaklan na ayat apitir wala na pedun so pamakukuan na Muawiyah na gyuti kakuna taong kakagi ke sa Mukhtar ke tarangan sa mga tao asa ka nakapamaligo utar ka ako kita nakasa takiya pamakukuan na kariro nga dataro mga kakasindika to na para yan ko tato manor nantano di kaya ako na niran nabu ansa din sa mamersonal ro na payag niran na mersonal ka kaya betan so grid ka o di na pakatar niran na tiyabon siya kini kaya mo pala binda sa nakano nakataya dalilakan sa Quran sa kababaloy niya nakanaba munafik kataya sunaw Rasulullah sa katiruyan nagusud-sugol lebekyan kataya na di ko nakindalila sa matagkuan mga kuwampan matag mga gin kay mga ulama mga ala okay naging mo tayo nidalila ka na elaman ka aya pitiro ka na so Muawiyah na inatuan yan so Ali napaaya sembaga kan rekar nabain ni Tuhan so Ali na ikadua naba so Muawiyah na matatagu kuribat so aki Rasulullah saya buti induk ko nakagiyaw pa man amya kamu Rasulullah so aki Rasulullah na piurian na bapa na tao ko naraka aso Abu Lahab darum paratea kana ba maasum suali na ayaw tuwa kaya opari kanira no bang kadi kuan kagi ini lebede ka so piang adieu na na review na ka sama kempata ayat yaw parikan kayang bunuan o Ali Abu Muawiyah na so kaya patayo Usman o kaya buno no mga Shia pasangkur kana so mga Shia na duminilong si Kwali kapitira na sa kay din ulwana mi pagkudubayan nami asote sajak ipengunuta petiro na kana pengunutan nami saka mandun so tuho nami na dumineng silulong siran si sa agyang kana na kapapantagan mambo gobernador so Ali si sagyang kana na upamana ingda Persia kagi upamana ayasan inasay no Usman Amirul Mukminin kagi mataga sa mga na ito na Peter kaya buno no mga siya si ko Usman na Peter o Ali Peter o Muawiyah ayat tindagian na Peter yan nakatiru wallah ayat tingin at tindagan na sukatir wallah sitaw makapatay sa mu'min
na upama na tiba na siran na ikitas ya kada-kada lato ng ayat sakad ni maturong na bitaro ka na biya pasada ka na kuliatul kada na upama na sumiyon obs ko mu'min na dikitas benar agin ko tatindog Muawiyah kenapa niya pinana itu so Ali magusyaling siyang bunsuali sa Peteruyan na aya kakonfirma krakas ka na khalifa na priority yang kakakuha ko miyuno si iku Utsman amiril mu'minin man sa mikitas pagisay sa atan na so Ali radhiyallahu anhu na ditadaway na kakagi upama ko na mako-corner si sagyan kana na Persia na adbenda upama na matatago sa itirara tigurab upama na kangat na dinyan kikaya nga waganian kakambebalaan na sobra 10,000 ron somyuno si iku Utsman awugyan kay Persia Persian Empire, Romanian Empire na dito talabuka silang ruang sa mga Yahudi. Nagyuti din yung kapaka-desisyon na uban niya na patirwa amya yun na seko desisyon Muawiyah gobernador si sagyan kanan na upama na Sham pagkikipas yan. Nagyuti kaya siwala niyan. Ay siwa mga Yahudi ng Persian na may to kay sabut na review nga so tarikh. Ba't yung kakabenda sabab upama na kaya atake yang kasa Saudi Arabia umul Quran na piyakil lipatan ka wala piyakil penas wala sa ulong ka so sabut kasi kututulan o mga sahaba na ayamala na sukyan dito Utsman Abu Ali radhiyallahu anhu kaya pakapunta gila na review nga matya membel na sa mga Shia sa conspiracy sa piyaka tundura Iran sa adna tawiran na piyaka gubatiran na si ko Aisha sa Makkah nagupya ka gubatiran man si upama na Muawiyah na kaya sabuto naman buong Muawiyah natiginan kaguburi batakatan natiginan si matatago sa ginanan dedetuan wali nagyuto upama na miyatak sa Muawiyah niya katido sila kagalabekuto mga Yahudi didun ka kanabo to sugun wali agin ko to upama nakapugatak ko mga sahaba si sa Makkah gusi ko pamana ida Syam betya ka napakauladan ka kaya lipatan ka so sabut ka giyanan ni miyas sugat ka mubahala o pamana murka wallah kenapa ibu manan murka nakapatay di ay mala murka na kita kede ko ulung agi ko ta sabut ka waga makagi ini sugat terkagina na mubahala kagi piya ka ito ka Makkah agi nga piyagan na dan sa ilamo miyaw sugu-sugu ko so kairan suga yang kairan piyagan na kan na di penana ito na miya sugat kamu bahala beden miya da sa ilamo ka gina ni mala mo bahala agi yung kanan miya diduk na ayak ya sabutang kaon na so abula sana Asy'ari na gelang kuluban yang suka tiru rasul na gusto pa man Quran agi na ni mala at itindig ka naginan na mga rapandes nanan o kaya try durang kasama ka amya sugat ka mubahala ay mana mubala na gawat ka kulim wala na sikap bakal lumbuk sang putarang itian na ayam mala ararang itu wala nan diduggan niya na tubat ka pengening ka tubat ka bud kapadiya kan kaki na bakad panobat isad nanan upaman na minis sugat ka mubahala mi awat ka kutiku untuk kabenar oay sa yenan imapetirwakan reka matasanan aginan natutulan kena beubah semua awian na ubahnya nepindir waka iswali kajuta tindigian na ijtihadian untuk na kena bermatag pan ijtihad ka makam bebekan ko Quran ko kaya tirwan yanon akatir wala asitaw amamuno sa mukmin na ikitas nagyuti kabayan upama na panggurung-gurungan ang kuta mga tao ang matatag sa likudu ali si sa upama na Iraq awugyan na Iran upama na adisisyonan wali aniran kapag isa nakagi sabab sa swali na bendo di takatawan upama na tialaw kana ba maasum sa kanya bari lagi nabi pagilaman wala anta ka upama na kaya lubayan na bendo miyay niya nagita kabegrem puta puwersa gian puta mga kadakliran na ini kapadiyan sa mga sabo ubay siran makatido gindo giutundoy kakaranganak natigin na lumanat tano pasi naguti kaya o misunderstanding amimbar sa mga Shia sa upama na conspiracy abo sila makatido yan ang ikisumbaga kung saan yan ka na nadahilan na kanaba ko dimbabal sa dahilan ay abo kapagpuna kami na betadan ta sa syarat ay syarat na kumuha ta sa pagrin kita tumanor Kau baka pemeliga
na kaya di sila dia niran niya pasado. So kaya gulo o debate nan desisyon na nirana antay miya maliga at yaban. Na upmano ke samo kata sagir ko tak kitab tu kita beti ke na kaya desisyon na niran anta ay anto na preponderant accurate ruwa kitab. Diam kanan ay bakterira na accurate ta kitab na so kitab ya bulasan asyari na kelang kuluban yan so hadis Rasulullah na so Quran nan sa na ini tayo ko pak mga alim. Dahil na kaya kuwanta na so miya makapasad sa tamparan. Ruwa kang sa kapantala buka. Dang na miya kapasad na tawag kita. Ingadugan na. Oy, nakagayaw pa man ay dahilan na ka na si Dr. Abdullah na kukumita ka niyan. Na kuwanto si Dr. Abdullah lang na miya kapasad ro sa foreign country na tawag ta siran. Siran ni pakatindingan tao. Kada ba kang siran mga ginawa, kada ba ko na pangkilala. Ada ko makapaniyang po sa tamparan. Na final, agyan na ni Maptirwa. YouTube ka kuha ka nakapara kan matanor ta sa kapakan liberty ta. Kakato anak nakapamligo rak kanan. Na pagkinideuk na sumada kelataw. Tigiran man bukan di bahasa Arab na tigiran mo Quran. Aniran makapakatan man mga daklataw. Ilian man agi mo takatiruyan pada ay bu pitiruyan na bulasan asari agito ko ni mitis seksi. Na dia Rasulullah na piseksi niya na upamana ay niyan ninituro. Ay niyan ang katibul wahid. Nagupo man niya kadak-dak hadis sa kaya bentugan niya miya kamu ngumpan. Allahu Akbar. Nana kena bagian na buka pangaloy mo kana bawor ka di pangawidi sa kitab. Ay bu pagwida mo na duduti man na kitab. Nakasusurutan ko bentugan mga katiru Rasulullah sa kaya salaan yan. Muawiyah. Okay, na kana ko petirup man. Iyo pa man na ba makalalabi sa Muawiyah di swali. Oy, o man isa na ad na kalabihan yan. Paglina ng tao ko surga. Ayay ka talo pa kay siya guru uay na ato na imapturo ka sa giyang nga iya kaya pangrarihan sa emanan yan na mubahala. Giyang ka na kaya pangrar ka sa mubahala na miyayo na ko sa akin. O ba't ka mubahala ka pinantakan tabod ng kakagiditan pang absoluta o kakadikap di ka kuha sa makatot tanor kita kaya pinangalin ang na so kapanginder bala, pamana matatanor. Buti kapkuhan sa pakatanor kita mga ulama. Sira ni magilay ko mga dalil. Ako magilay si sagin ko tambal sentaro. Na di ka magato. Na mubahalay ko na ka. Na painat. Mayap mubahalan ta. Apa dia ka. Na pengenin nakakuwalay pa ka as Muawiyah na munafik atau kunaraka. Na o benar aging kanan upaman niya nakadi benar na dedegeng kawallah nasakan mampu na mubahalak na mampu as Muawiyah na pad kung mga sahabaw Rasulullah syari ganyan tao ko surga na udi benar aging kai upaman na kabubaloy Muawiyah mu'min as syari ganu Rasulullah atau ko surga na dedeg na kunian lagi na ni mapanad Abu Bahala. Ay man Abu Bahala na tumparakan wala sa tiuba. Na so tiuba na ya pinaka mapanad tiuba naging kutu kadideg maawat ka ko turwan wala. Wait na so karang anak nasa kana masusugat kad na Abu Bahala. Mata ni mo ka sakap kepedi. Panaw ba ka kada kap na kay matay. Nakamasusugat kad na Abu Bahala. Ay to so nakatusugat ka sa Abu Bahala na laman lang na mga lima ya. Mga doktor, mga magister, tamam sa mga pagaringan, namin isupa ka. Nga perhatian. Si Mulbi Mahdi, niya kapasad sa Pakistan. Pagaringan, na ini pamuste nagutat tindigyan, nasupa ka kan. Pas kanian, na ini paglin dalil Quran hadis. Kana ba so abulasan asyari. So pakayan. Kaya pakaunan yan nasa Quran Abu Sufyan. Saka, nasabab ko kasusugat ka mubahala. Ay man ang mubahala na, mala ang mubahala nagutat, kaya didugyan. Inawat wala kutuan yan. Na kaya sugat ka mo bahala. Na kau tu amyapis ka ko mga katiru wala, katiru Rasulullah. Kaaya ka piya katara lebih na so katiru. Ya bula sa nakasarya. Dapan raut sa sahaba, dapan raut sa imam. Na ana pag kegepanga. Na panaubat ka inshallah na makapakatanud ka. Na tubat ang agin ngadi-ngadi ka pa ito ako mga ulama sa Saudi, sa Makkah, ako sa Madina at ika pangasaitan, ako mga didugsiran, oay, natubatang araw. Giyong ka na upaman nakapuga ka lang akiran, namin kapumang ni kakiran, natikaw pa man na
salapi ako makauntok sila. Nabakwa nga aging kuto pa man na panganing kabu natika dedeg si bintay miya dedeg si upaman na Muhammad bin Abdullah dedeg upaman na gina na mga ulama sa Saudi pangasaitan paginan na tos na sa mubahala kamu munafiki gina ni peteruna ay betukutawa lagi dana na kainullah oway nan na gina ni mapterwa karka na repara dua ko naguti mubahala ta ayat na itong para karkata wala na sunso pinaka mabeger mubahala at sadun sa ribat oribat ako sa kaptirwa ko noon sa Muawiyah na sa kaniyan na mu'min apaka surgaan wala ay nang pada Rasulullah na oribat ako roon na dedeg na ko niyan sama da ko kay Islam na usa ka man muna umambuti kaptirwa ko na sa kaniyan na munapik na gukuan na so kadidideg ka man pamakukuan na rata pangawallahu ta'ala pamakuan na didengan yan mam okay na sukarang anak na mabububabu masusugat ka na mubahala kata na di nga ketanuda sa Quran hadis o ay kaya matutuma ka na miya bedu ya tugun ka na so Abu Hasan Asy'ari kenapa kaya tugun na ba ng sahabat kenapa penanan patak ko imam mata nga pa kayo nang kung sa kanay nub keripitan na painalan aginan mubahala ta ubab man ay pendewang na sama na matay na aya tiabet anak larua sa kana malaku itu na sumala ide na may pamit pugin taw niya kudu dia ay ide ang sama na namagan ako na 60 nasa kana sobra ben 30 watakapen ate pa man na after sa 20,000 ni mato na miyaw makwa aja na after pelalis kasap no miya dam miya sugot amu bala si Abdul Khalik kami miyaw na miyaw wapat na miyaw balak na dita na kon tum tatap no wala ko kadidugan kagina ni pinaka mabeger si sangkana mo bahala kuna pa ni pada pa kayo oh saba pero na apya si bundo miya taman Padi sagi nga ya mga makaisiran uway. Lagi nga ya sige mo na nga mga pagaritan wa mga Shia uway na di kaya na yamanan yan na ibnibati sabab ko yamanan yan na malubay kung sutilit ka. Yang na mga Shia ko kaya pangrarian ang ayap po na namiyang rar siya kaya nan aabidin makatengko pa. Agu siya kaya nan Munir pangandaman. Na piyakal lang kapiran agusi Nasir Abinala eleni ukukuan di gitu nupiyo Nasirano pan na inuit tirar kami siap sakyap kasasaksian ng mga joma auto pasiakit ni mayor basit na iran paninangan at timo-timo kan mga ulama salapi ayamala naging kai salapi wahabi aging kay akyapo Nasiram buku na dua ikatuloy si apian na Nasir na kaya getakan apa di bati tanah final lah nakagiop man ay reso niyo nakagiop pa man na malubay ako itindig na aya mapetirwa kan rakanu na kaya ka pendibati tanah na pa man ada tarubad na maananan mangalakan wi gradu kiber nas pendibati tanah na awidan tanah kisudi pelumatan syahada nasang na pagbida na karakanu so ada dia kan sanawiya kan saya papasadang sa kami lula mumtaz nagusok kaya kuliah kan kaya papasadang sa syahada aliyah si saupamana Jami' Abi Bakar al-Islami fara agian kana upamana Madinatul Munawwarah na pagkilya kanu sa syahada aliyah tamang kuwati katun najah nagusok mga kasbu darajat pakilay niyo bubedere sa kanwida pugis kami ni agi madak lataw napakilay tanong napakumuha tanong sa saka to alim na ay panarekomenda na alim na saka to imasyong kagi sa kamunir na imasyong pa si Dr. Parok na ay buwas sa kanira na pagilay nila syahadata hindi yung napakilay agyan ka na yung ditero na magister ka umigo mo nga sa nagyan ka na natito magister ka o pa man na di nga diteroon amya ka magister ka sak giyan ko tamini surat ka tesis ka napakilay na ka kami kita benakur ka sa tipetero na ka na gina na siya nga na benar o benaran na napakilay na ka bud saka mambuha kayo pa man na abinin makateng ko po adi malalay sa giyan ka na marka sa giyan na mga siya o kaya pangrara ka sa giyan kaya mga ulama napakilay na ka mambuso pa makukuha na awidi nga mambuso diploma nga sa kaya pa ka magister ka Agus
tesis ka. Sa di nga sini ka tirwa. Aw pa man nakagi masakan na ada ko maka magister. Ay bumi pa sa kan da ko na nya kapasada ko sa syahada. Ulia si sa Jami' Abi Bakar Fara Madinatul Munawwarah. Na pakilian magusur ka. Na ay saksitan na pakapagilay nga para tadi di makapumukog. Na kumuha ko sa ulama at taga Masyo. Siya kaya doktor parok. Pagilin niya sa data antay peke. Nagui ka dua ulama si sa Bakulud Kalawi. Pagi siya kaya na taga Bakulud Kalawi siya kaya na abidin makatempo pa. Na ani naman bumaylay. Ulama ko to, di makapiramig. Antay peke ko rakata. Nagutan buku ni sok dibiti. Nakagiti yung pa na mahina so ko na basara bentan kan ma internasional. Wa kay mga tao. Oway. Arab kan dibatitan. Sagi mau dua kan. Paganairon na benar ni waginan niyo dito na aya benar na sosya, na aya agama. Nasakan naginan na kana baginan ni agama ka ini yang kubenan ku Rasulullah na ini yang ku mga agul baita. Ikadua. Na benar niyo. Opinaya. Agian kana na gadar kum nasialimbutan. Agina na gadar kum yurun hadis yurun adaif. Ana sialimbutan so Ali radhiyallahu anhu na so Abu Bakar, Umar, Utsman na mga zalim, mga palalalim masya libutan ni Rasul Ali radhiyallahu anhu. Sa kanagina na pimbalan na napeke akatiru na mga mauduanan, pimbalan ng mga Yahudi na ugian kanan nako. Katalo. Nagian kanan maudu nagian kanan na dinulil katiru at untul sosya ahlul bait. Na tento na karakan wagina na Syiah ahlul bait na eskamanan agama. Arkanan ng mga Yahudi. Pag sosya naridwi niya sa ahlul bait. Sira ni miuno kung mga ahlul bait si sagian kana na Persian. Iwa patayran so Utsman, niya patayran so Ali san sa Persia, niya patayran man so Hasan matatago sagian kana na pagita na irakagu ira na dinira ni tebarukan, niya patayran man so Husain amya terapiran pilala kutiran. Dairan mo malinding adiran ditero na kububayaan niran. Na diyan na adin di san di tero na ahlul bait yo adin dito kon nakana baginan so aglul bait rasul kaso aglul bait rasul ngadi mangunutan si wallahu si Rasulullah ayamatan na anas segitam bidan anam bidas segitu ayaw matan na sengay kagina na aglul bait yo sana aglul bait apalteka Iranian isa sangay sa gen kai aglul bait rasul kagi upama na tirumangan pagi hijak na nga Islam diniubo kay magaga so tigwallahu taala wayam kurullah wallahu khairul makirin disiran di maginantangan sa upama na ikbata lempang na katiru gelebak umamantea na upama na gitu kuno Islam oay na swalla na mbetad membusa pelanunian wallahu khairul makirin swalla na kalalap panganian so langwan membetad sa ikmat yang binasanya sa Quran. Ino to, nailaman nagyan kaya maka, ay tanubub ke kiblat, nantay uluan nun. Mag-imamun, mga salafi, mga ulama salafi. Natay ke gua diunay nung kanunong kiblat, ay ano kunutan sa na mga ulama salafi. Apitir wala, nagyan na babarakatan. Toruan ulang manong kaadi. Natay pa man na may insulto nga swala. Bukag-bus. Nakarina kenan sa upaman na akal sana Yahudi ka para mikaguda maka natingina mengiring ni upman ay kiblat tanong nagiyan ka iya Karbala nasa kadug oay na di kami ni Roman na di ka naman naridito kaya ka bening gemitagi mada kelataw paya gini na siya kanu di ka no diterwa yung pamana ko ang ano nagina ni mapeterwa kanon kagi dini pa kataon igmo kay su diploma kul hatu burhanakum in kuntum sadikum betad niyo so pamakukuan na karina niyo upama yang askan benar na awidan ko so diplomakan sa kaya pakapasadakan syahada aliyah kuliatul hadis wa dirasah islamiyah sisa Jami' Abi Bakar al-Islamiyah Fara' Madinatul Munawwarah asyen nambu Jami'ah San as-Salafi sisa gian kanan Pakistan oway na gian na kaya pangadilan na igmaw niyo mambuso mga diploma niyo. Adna kay maylay madeclare. Agi nga di mamangis ka mamamante na magister. Nas kanu mambu na uba kanu magister na gmaw niyo. Uta ka basa ko. Adi tanu purwak na lima kana tero na kan. Amya katabangan no tebe na ko ni. O mapaki gmaw niyo kay tabiu. Kami ni surat yu arisalan niyo sa kay magisteryo. Kita ba na ko penaki. Nakakabayaw na Arab na Arabantan. Antan wagi di pakakuan. Nakauto si Abdurrahman Alawi. Eta nung bitiray. Saka aminula, nakoto si Abdurrahman Alawi. Kanamya tiga-tiga saka. Tama sa butig.
Lumbay na ginasupa po na puna na panakap sunguan karo na di ko di makinibat na di ka di makimbal sa tartib. Na may kaiman po niya karanira ni siya ibu Peter wa na siya duro palawi na sa kanang bitire ka anak kabali sa tartib na di ka magiw. Sa kaki pagkusa dahilan sa ginam bima Peter wa kanon balasan kan wallahu taala sa gian kami terwa kan sa gian ka inwak na mi tero ka lindi nga kan ko benar ka aya mata na kinak nabapigilian na kadakli kitab aya pigilain nantay matatagu benar ama kan bebekeng Quran na usus sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ba sa kan dibuat na pigilin natay makadepulog sa kitab milyon balasan kan wallahu taala wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi